Nagpakita sa ilang harvest nga talong at tiyal ug kamatis ang 12 ka mga kanhi miyembro sa Abu Sayyaf nga misurrender sa gobyerno. Resulta kini sa ilang kugi ug paningkamot nga ang tumong mao ang paghatag og patas nga panginabuhian alang sa pamilya. Sila ang mga residente sa Barangay Bagindan, Tipo-Tipo, Basilan nga nagmalampuson sa ilang produksyon nga gihatag kanila sa gobyerno. Usa lamang kini sa pasalig nga ilang natagamtaman dihang gisalikway na nila ang kalihukan. Sumala nila, wala gayud sila magmahay nga midapig na sila karon sa gobyerno kaysa ingon niini nga paagi natagamtaman nila ang tinuod nga kagawasan ug kalipay kuyog ang pamilya. Ang ilang hinaguan gihatag mismo sa provincial government. Pinaagi ni Governor Jim Hataman Saliman nga wala gayud bibiya kanila sanglit ang gobyerno pa mismo ang nagpalit sa ilang mga produkto ug mitabang sa pagbaligya niini. Dako ang pasalamat sa mga returnees ngadto sa Provincial Agriculturist nga gipanguluhan ni Dr. Sir Haida Agisanda nga kanunay nga naghatag kanila og insaktong pamaagi ug kahibalo sa pagpananom. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.